Kini boy. Bedawat ka ni boy. Ayo. Bago. Bicit yung mga mangga ng ubod no. Hinot kay diri ba kayo? As kamatan ako ba purus mangga. Sige ka mo ko da. Umili kay na ba yung mangga apple ba nino? Oh. Dobe? Ingro na parisan tuan. Nga titik na inim nun. Saan eh? Ibulutan? Yung mutla parisan. Ibulutan. Sa titik na inim nun. Oh. Ano? No? Tama kay huwag na ako igagmay yung korta diri kay nakabisar ginagmay ba? Sabi mo? Ay, anong biya patag sa tron. Na, kani no, taod lang kay kubon sa ring makuan. Napa man isa ka buhok kubon sa ring isa ka mangga. Ano pala talo? Ay, ang internet ka rin may klase. Asa kaya kung makakita ko kwarta? Nakala ko sa uy. Abot ka mo manggahan sa pangita kwarta ba eh? Uy! Nasila nilang disher dito. Nagkangkaog mangga. Murag surti akong adlaw karon. Ang mo pa di. Palitan sa pa di. Taod lang gud. Oro tong bangka ba? Nagamangga niyo ba? Huwag lang. Ano? Uy! Ano day? Sil. Abot lagi dahil sa manggahan nga. Layo diri sa inyong balay. Gutom, ang ko no. Ako'y pangkalit ang pagkaon. Na. Uy, yang pinugos. Nagtagaan pa kag kuan ron, kwarta sure gud nimo na ipalit nimo og kuan, pagkaon. Ano ba di? Tagaan mo kwarta, kasi pagpalit na sa tron. Kan ba di? Do isod kay ba? Kay gunang kuan ako mo nagigutom gid ba tanaw ba? Di kayo ba? Laro kay sa nang nangatik. Ginang kay pinugos mo na ako panapod to. Karon nga kabulo ka na. Habit na akong Pasko pod. Kaya bali pinaskuhan na pod ba kay na lang, makinom doon sa matiguan ko puhon, makinom doon sa kuha na tagaan ako siya ba? May napakayos ako no? Pasko. Lagi nung ipalit lagi na ako pagkaon ng mga pinaskuhan. Marang bunot gid atong kinaguan na kayamanan Lagi hatag naman noon. Ate mapalitan ng estetik na limnon. Oh, i-sure ni na ako na. I-sure gid ni ipait og pagkaon para busog ka. Oh. Now. Oh, sige. Oh, sige. Amping. Ay, dako-dako gid og time sa internet ang karon kay nailin ako si Ninong. Patay lagi mo. Lagi mo patay. Patay. Dik sil. Uy, sil. Dagano ni mo porta sil. Lagi ka na ana. Siyempre, hatag ni sa kong Ninong. Sa Ninong. Ninong Diesel. Ay, kapiris kita Ninong di. Ay. Ano yung panitalan? Uy! Agoy! Ano man kinugos ni Badi oh? Mo man gitagaan ganyan na kwarta? Ano palit og pagkaon? Internet ra di ay. Ikan ko ni Badi. Sayo pa ba yan ngay pinaskuhan? Tubin pero pa ngayo na. Imbis na itong giyata ganina, ipapalit na tayo mag-shot. Pang ice na ni Ron. Report, hindi ba din? Di naman siya nakita sil. Narito sa mangga, nagkangkanog mangga. Sige, tulong na ako para magporta ko mo. Tila ko dito, bilas ako. Ayo, apat manggahan. Uy, murag matagan. Di ko sabihin ng karoon ba? Lami na ka mag-internet ba? Hindi mo siya nakuto, kaya layo ba? Nga ba di? Itong man, kinugos mo ganina, gitagaan mo kwarta? Oh. Dito sa internetan. Ipay pa kayo ron. Alip-lipay ganit kin. Nasa sa internetan. Internet ang gihatag na kwarta? Oh. Pas pila pa na bata to na isahan guda. May pagipay tatog silik na limnon. May pagani no. Ice rin ang daan ron. Bugubugong ta karon. Ning sa diri ki, gagawang tagmanggaron. Dari mo na tumakitan si Ninong sumanggahan ba? Uy! Turo di oh! Palit pa na tatog titik na limnon ganina. Hubog nung tataron. Awra na ginom-inom na tagtubig. Taon no, may pagibay na itong sidik na limnon. No! Gusto lang. Uy! Ikaw mo itong ano, anak ni
Bingbing no. Kinugos na ko. Dagko nang ginugos kinako bay. Mao man ang kauban ni kung sa akin ugos mo ganina. Kinabatahan na. Oh, mao na. Nagsabi na sila tong isa. Kung gitagal mo kwarta pinakauna. Naabot na sila. Ginugos man ako na silang duwa. Ngayo na po siguro ni. Oy, nalagi ka diri aron boy. Gutom mo kuno kayo. Mundang itaw pagkaon ba? Mang tanaw, pare-pare ra gid sila rason. Gutom. Mga yung kwarta na. Tara tayo. O gamit no. Pang-ilad na mag sa akong mga kinugos ron bay. Indutan na ba di? Sampulan mo na ba di? Para di nakausap. Sampulan. Tara man akong dili na mo na sampulan. Tara na. Sampulan bitaw no. Mo. Hubog daw na taron ba? Hubog daw na taron yun. Kabala ni mataan meron. Unsa man day tuyo ni masako aboy? Mga yung pagkwarta na ako, 100 lang. 100 lang? 100 lang aboy boy. Kini boy. Dawat ka ni boy. Run. Ana gid ba di patagamag yun. Gani no kay para di na pud balik sunod pod. Para di na pod kausap. Gani no. Ano tama? Pagod ka ako silda. Nagsakpan din siya ng internet siya. Ay. Ay. Ay, boy, nga naman ka nila, boy. Nakadawat ka ng gwarda ng ninong. Wala ko yun, nakadawat ka kasaba. Nang ano, kasaba man. Nasakpan mo daw kasi ang kauban, god. Nasakpan nga. Nag-internet ka dari, Binininong ipalit daw ni mong pagkaon. At nasakpan na kasi yung kauban nag-internet dahil ka di ay. Ay, boy. Mahalas hindi nga adla, boy. Napagod ka na lang kasi ang lula, boy. Ay.